May hapon lan. May hapon po doon kaya ato ni. Pwede makadayon? Uli na yun lingkod sa. Salamat. Dito manggod mi sa Bulingon niya mo na among territory karon. Niya naka-decide ko nga muhapit sa imo ha. Kumusta man ka o lang imong pamilya? Okay naman. Tuodlan, kumusta man to akong gihatag ni mga invitation? Luha-luha ko din ako katambong. Kaya nga akong bana, dili ko sugot. Kaya nga nung lahi ko no ang pizza sa pag-handle pa nito. Kaya nga akong bana, nakapasangan ko sa editasyon niya nanay sa kuha. Ano po sa dosing man, sa April ang inyong pagkaulog. Samtang ang amuha, ikan man sa April 14, ang to sa pizza 20 pa. Kasagod kasi mana. Mao ba? Maayo. Ganahan ko sa kanang gi-raise nga pangutana sa imuhang bana. Nagpakita lang ginadlan nga ito siya kang Jesus. Pero nalipag lang guys siya kung nganong lahi ang pizza sa pagsaulog sa mga saksi ni Jehova. Abin ko lang, makatabang na to ang Bible sa pagtubag ana. Yeah. Hindi Bible lang, ipakasama na rin siya, mura rin siya o lalong nga atabay ba. Niya, kung lalong ang atabay niya kung kuha tag tubig, inhanda mo gamit kita timpa. Aron makakuha tag tubig, meaning, kining kalibalo. Na ako'y dala nga kanang libro lang. Na ako'y dala nga libro niya, hindi nga libro, 100% nakasiguro din ko nga ipangandoy ni mo. There is some front cover lang. Gusto ko nga ikaw ang bubasa. Makuhi ka. Nindot no. Ya, kanina libro lang, gamito ni nato, isip ka ng timba. Based gini siya sa Bible. Ya, ang tanan natong pangutana, bahin sa atong kinabuhi, matubag alin. Diri sa kanang lakip na to imong pangutana. Diri sa leksyon 28. O ani naghisgot ni, naipunto diri naghisgot nila bahin sa memorial sa kamatayon ni Jesus. Naigisitar diri lang nga teksto nga dalikyatan na to basa. Mamalingkod ko ni mo basa diri sa Lucas 22:14 o 15. Ang ilong na iyak ang mga apostolin, lingkod-lingkod na misa, o siya lingkod na nila. Ito para na Salamat sa pagbasa na no. Ipakita diha nga kausalang himuon ang panghapon sa Ginoo panahon sa Pasko. Ang Pasko lang sa Israel himuon na sa Nisan ka 14 kausam sa usa ka tuig. Ug ang panghapon sa Ginoo mo ipuli ni ana. Nakoy ipakita nga short video lang. Nakoy ipakita nimo nga short video na makadugang na siya o information bahin sa kamatayon ni Jesus. Atong tan-aw na. Salamat sa pagtan-aw lang. Yeah. Diha sa video lang, gusto ni Jesus nga sa ulugon sa iyang matinunan ang panihapon sa Ginoo. Kausalan sa usa ka tuig. Panahon sa anibersaryo sa iyang kamatayon. Busa, ang masaksi lang sa tibuok kalibutan, magtigong gyud kada tuig. Dili gid na nila imis sa paghandom sa kamatayon ni Jesus sa paagi nga iyang gisugo. Nya sa video lang, unsa ba imong ikasulti? Sige lan, ayaw lang nga ma-convince na nimo ang manghinaot ko lang nga ma-convince nimo ang imong bana
kaayo nga mo tambong. Pero ang nakapugong lang nimo kay nanglibog lang siya. Nganong ang pizza lahi man. Nya Abril 12 man ang specific nga date nga celebration. Napay nahibilin nga mga adlaw. So, basit makabalik ko, nya maabtan ako imong bana, magka-istorya kami. Sige lang niya, di na lang ko magdugay, kinisiniyas na ko na kumakauban nga, dagong na daw, kapit ng ulan. Sige lang, salamat sa imong